Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalangman, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagdasig nagalito. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nalaygon ng Dios nga paday ng panalangin kanatong tanan og nagdasig nagligon sa matag usa. Ako nagtuo nga ikaw ako gipanalaginan sa atong buhing Dios. Sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig o pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa magkakagahom. Yan usab kami amahan aron sa pasalamat kanimo sa pagpaminaw sa mga pulong nga imuhang giandam alang kanamo, nga mo'y makapukaw ug makahatag kanamo sa insakto Ginoo nga mga desisyon, pagtuo sa mga panghitabo nga gikinahanglan namong dawaton. I-bless Ginoo ang matag-usa namo kinabuhi, ang amunag kasing-kasing din madinawaton sa insaktong mga pagtulunan o mga mensahe pulong gikan kanimo. We declare blessing o God sa matag-usa nga nagsunod ni ini maong programang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin ka namo. Dungog mga pagdaig o pagpasalamat himaya alang lamang kanimo mahan sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong gabi maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga pagpanalangin kanimo og kanatong tanan. Ang ato rong hisgutan mga kigsunon mahitungod ni sa kanang patik kung mauna ba tong baksin. Katong baksin mauna ba tong patik. Unsa may mga mensahe mahitungod sa Biblia, mahitungod aning unsa may mensahe sa Biblia mahitungod aning patik o baksin. Unya unsa mapoy mga mensahe sa mga dagkong mga leaders o mga dagkong mga simbahan o mga dagkong leaders sa mga kasimbahanan sa tibuok kalibutan mahitungod atong baksin. Akong giubanan sa tiyan pa lang ako, imo na kong giatiman hangtod karon, ikaw gihapon na kay ang tinuod mga kaigsunan sa tuig 2009 nakaseminar ko about microchip, nakaseminar ko aning kanabitang mga bulo bakuna. Unya uban to sa mga leader o mga dagkong mga pastor dire sa Cebu City nga dunay mga pagpanagna nga gikalibgan o gikabalakan
sa mga Kristohanon, sa mga hulungihong o mga pagpanagna nga ilang nadunggan sa nagkalalaing mga lugar, ilabi na gyud sa mga propeta nga nagpanagna usab, naghimo og mga kanabitaw nga pagdiscuss mahitungod sa microchip og sa kining mga bakuna. Unya dunay mga grupo pod sa mga tao nga mihimo puglakang aron pagpugong sa mga bakuna. Unya daw na pod sila'y propeta, daw na pod sila'y doktor, daw na pod sila'y mga kanabitaw nga mga gipangkutlo nga mga mensahe gikan sa Biblia para pod magmutuo-tuo ang mga tao. Mao ni ang ato rong hisgutan, unsa man gyud ang gisulti sa Biblia. Unya unsa man pod ang gisaysay o mga mensahe sa mga dagkong mga kasimbahanan sa tibuok kalibutan mahitungod atong COVID, atong vaccination about COVID. Kay daghan pagyod nga ako ang nadunggan mga kaigsonan og mihatod og mga mensahe nga matud pa ang vaccine ni adtong tuig 2020 mga kaigsuonan, mauna to ang gitawag patik, mauna to ang 666. Kanus ang bagyod mahitabo dining 666? Unsa may gipakita nga ilhanan sa Biblia, kanus agyon ni moabot o kanus agyon ni mahitabo. Mauni ato rong tagaan o pagtagad kung ang mga gipaila sa Biblia o ang mga ilhanan nga gipakita sa Biblia wala pa ni mahitabo, 100% katong vaccine dili pa to patik. Kay wala pa man mahitabo ang mga ilhanan nga gipakita sa Biblia. So atong tan-awon kung nahitabo na ba ang mga ilhanan nga gipakita sa Biblia ug wala pa ba. Ato ni nga hisgutan mga kaigsunan sa atong panag-uban, base gayod sa Biblia og bahin pod sa ubang mga mensahe gikan sa nagalain nga mga organisasyon nga gikan sa dagkong mga kasimbahanan nga naas tibuok kalibutan. Kay sa miagi nga live nato mga kaigsunan, gipost man gyud ko sa iyang account mga kaigsunan nga matud pa kana bitaw nga iampo nato si Pastor Gideon kay iyang gipanalipdan ang mga bakuna, iyang gipanalipdan ang 666. Ato nang tan-awon mga kaigsunan kay kung dili po nato na hisgutan karon, naapoy mga taong maglibog na noon, naapoy mga tao mga igsoon magduha-duha, naapoy mga tao siguro nga muingon nga basig dili to tinuod, muingon pod sa ilang hunauna basig kuyaw pug matinuod. Unya muingon pod nga mahirag yung wala ko magpapatik. Unya miingon pod sila nga Pastor Gideon murag gidipinsahan nila ang vaccine kay nagpapatik po na nagpa-vaccine po na. Mura pog sila'y sila'y espiritu. O gani sila kabalo nga kung nagpa-vaccine ba kugwa. So mali atong tan-awon mga kaigsuonan sa ato nga panag-uban kung unsa gyud mga ilhanan, unsa gyud mga mensahe sa Ginoo nga atong makapladagan diha sa Biblia, kung kanus agyud ang mahitabo kining gitawag patikanay. Ato nang tagaag pagtagad. Kunya kung doon na mo'y mga mensahe mga kaigsuonan, ato pod ang paminawon og tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban. Dilita mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Uhilang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Oras ato nga programa alas 7:26 sa kagabion. Maayong gabi ni Dona Dakyado Tabuada. Maayong gabi Pastor uban sa imong pamilya. Iampo ko Pastor, daghang kong pagsulay dalaygon ang Ginoo. Ayaw katingala kung naay mga pagsulay o jutay daghan. Hinumdumi, human o likod sa mga pagsulay, dunay mga milagro nga imong masinatian. Basta padayon lang, paubos, pailob, o niamay nga imong mga kaigsuonan nga muhangyo sa Ginoo nga lig-unon o tabangan ubanan ka sa imong pag-atubang
sa unsa may mga pagsulay nga imo karong nasinatian. Maayong gabi ni Pastor John Real Kitudlas. Good evening, Pastor. Maayong gabi, Pastor, live nakadiri sa Shiny FM 101.3 Alcantara. Maayong gabi sa tanang mga listeners sa Shiny FM 101.3 Alcantara. Dalaygon ng Dios sa tanang mga listeners o kanimo, Pastor John Real Kitudlas. Maayong gabi. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Sasi Kondi. Maayong gabi, Pastor. Padayon ko ampo, Pastor, akong apo. Sige, ato ni nga Tagalog pag panahon, no? Imuhang apo. Ako sa ning isip mga kaigsonan. Si Revilante Ampong Kamingawan. Maayong gabi, Pastor. Si Pastor Kamingawan ni taga diria sa Tagum. Uy, maayong gabi, Pastor. Pastor Kamingawan diha sa Tagum. Kumusta man ang mga kaigsuonan nato diha? Ipangumusta ko sa mga kaigsuonan nga gisalig sa Ginoo sa imong kinabuhi, ug ako nagtuo nga ang Dios nagatiman kaninyong tanan diha sa Tagum City. Si Melinda Riambunansa, maayong gabi, Pastor, sa tanang naminaw ug nagtan-aw watching from Tagum City. Maayong gabi ino sa tanan to mga kaigsuonan diha sa Tagum. Good evening, ang Dios magpanalangin. Si Bing Tandan, good evening, Pastor. Ug si Maragino Parinasan Alan, mayong gabi sa akong amigo Cecilio Tapia Villafuerte. Mayong gabi, amigo. Kumusta mo diha? Ang Dios magapanalangin. Si Mercy Kahigas Maturan, mayong gabi ni Crispin Plando. Oy, mga amigo, mayong gabi, mayong pagpaminaw ninyo diha. Kumusta mo diha sa Tisa, Cebu? Mayong gabi ni Elvin Villagantol. Good evening, Pastor. Mayong gabi ni Melinda Riabunansa. Request awit Makalangit Milagroso. Okay, ato ni nga tagaan o pagtagad mga kigsuonan diris atong panaguban. Lamang ako ang ipahibalo lang daan, ipila lang ka mga minsay o pilang lang ka mga kanta nga atong matagaan og pagtagad tungod para ato yung mahimay-himay pag-ayo ang atong hisgutan karon mahitungod sa patik og mahitungod pod sa vaccine. Awit Makalangit Milagroso. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Milagroso. Mayong gabi ni Jarlene Rojas Boton. Mayong gabi ninyo dayen. Kumusta mo diha? O pangumusta ko ni Brother Nanding. O mayong pagpaminaw ni MCG Tars. Blessed evening, Pastor. Laygo ng pulong sa Dios karong gabi una watching here in Phil Trust Bank while nag-duty. Ubanan og proteksyonan mo sa Ginoo diha. Si Joey Ipabol Blanga, good evening, Pastor, ug sa lahat ng kinig salita ng Panginoon. God bless po. Si Lugin Gonzaga, hi, good evening to all brothers and sisters, and especially ni mo, Pastor Gideon from Negros Oriental. Mayong gabi ni Gao Gigi Dinoyo. BE Pastor Wasing from Mandawi City. Kumusta mo diha sa Mandawi, Gao Gigi? Si GL Lanyuhan Garces, good evening, Pastor, sa tibuok pamilya. Si Ansel Hadrake Barayuga, maayong gabi. Si Alex Gansugo Umat, maayong gabi, Pastor. Shout out sa naminaw karon diri si Marvin Coronel Lozano og ni Shuvi Butron. Daghang salamat, daghahan karon nga malimbungan tungod sa kulang sa wisdom. Mao gyud, no? Kulang gani sa kaalam, posibilidad nga malimbungan. Si Nora Pinote, good evening, Pastor, og sa tanang naminaw sa minsay sa pulong sa Dios. Kaduhaman gani ko na pabaksin, gikan ni Alex Ganso. Matod pa ni Joselito katong mitunga kanina sa atong live mga kaigsuonan. Matod pa siyang post mga kaigsuonan nga atong iampo si Pastor Gideon. Kanunay na akong gisunod kay mo maimuwali, pero iya man dipinsahan noon niya ang 666. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan sa atong panaguban. Si New Edgar Sumampong ug si Dante De La Torre, good evening di ay Pastor. Si Osia Noel Tudlas, good evening, Pastor, live ka karon sa Shiny FM Alcantara. Mayong gabi isab nimo Sias Noel Tudlas. New Edgar Sumampong, atong humanon, Pastor, maayong gabi sa tanan. Amen, no? Atong humanon paghisgot mga kaigsuonan kining
patik o kining baksin. Si Lorena Traya, maayong gabi. Pastor Felix Dapar Lumod, maayong gabi. Og sa tanang viewers, salamat sa Ginoo, makadungog na pud mi sa pulong sa Dios. Si Vilma Alipaw, maayong gabi. Pastor, uban sa imong pamilya, mga nagsunod ni ining live nimo karon og sa amo lungsod sa Taganaan. Maayong gabi ni Jocelyn Daro Lacre. Good evening, Pastor Gideon. Nagiampo ko sa akong anak, may gipating sakit sa liog, tiyan. Ihatag sa Ginoo kompletong kaayuhan. Si New Edgar Sumampong, request og dito sa cross. Kuara nang tagaan og pagtagad kung naapay oras unya, no? Si Jingching Tordelio, maayong gabi, Pastor, uban sa imong pamilya. Si Daniel P. Uga, maayong gabi, Pastor, watching from Indulang, Bukidnon. Sakayan, salamat, Pastor, request ko kanta Sakayan. Si Renis Dumugho, maayong gabi, Pastor, Minaw Midiri sa Liluan, Cebu. Maayong gabi, idiha ninyong tanan. Si Sally Alsola, Pastor, maayong gabi. I'm watching here from Visayas Medical Visayas Med Cebu Hospital. Papre po, Pastor, for the fast recovery of my husband, Dondon Alsola. Ay, kumusta man di ay si Dondon? Sister Sally, kumusta mo diha? Ang Dios mo ay magapanalangin, ang Dios magahatag kumplitong kaayuhan o paspas nga kaayuhan. We declare and we pray nga ang Dios maghatag og kumplitong kaayuhan ni Brother Dondon. Ipangumusta ko ni Brother Dondon, Sister Sally. Si Martin Daligdig, good evening, Pastor, shout out diha from Santa Fe, Bantayan Island. Si Revelante Ampong Kamingawan, gituyo to, Pastor, aron makontrol ang pagsimba sa mga tao kay unsaon nila makasulod sa dagkong sibahan. Ato yun ang klarohon, mga kaigsunan, no? Salamat kayo sa imuhang paghatag pod sa panghuna-una. Si Lugin Gonzaga, kuyawa pod ana, Pastor, kay panahon sa COVID daghan kaayo nakapabaksin. Ang gikuyawan ato kato nga wala kayo makatugad sa mensahe sa Ginoo, mahitungod sa gitawag patik. Kay kung wa ka katugkad yun, kuyaw-kuyawan ka. Si email Kabugos, maayong gabi. Giovanni Uganmak, maayong gabi. Ako, Pastor, kay tulo ka pabaksin, booster last vaccine, grasya sa Ginoo, maayo man ang lawas. Si Jingching Torello, maghari ang kalinaw sa tibok kalibutan o sa tanang pamilya. Maayong gabi ni LJ Rodriguez Cades, maayong gabi, Pastor, watching from Siu-Siu. Ari Basores Mabinay, Siu-Siu, no? Maayo si Suana Pablio, maayong gabi, Pastor Gideon, Pastor Arasil, Pastor Junrel Kitudlas og sa tanang dalaygon ng atong buhi nga Dios. Salamat, Pastor, maunay akong paborito nga song gikan ni Lugin Gonzaga. Welcome, Sister Lugin. Si Gabriel Hira, hello, Pastor. Good. Pastor Gideon, good evening, watching Pastor diri sa GBC Belar. Marlita Oliverio, good evening, Pastor, watching from Will Chris Isabel Lite. Si Kobe Jan Sermona, maayong gabi, Pastor. Nag-Bible study mi. Sige. Pabati po diri ni Juan Bikire, Barangay Kabadyangan, Himamaylan City, Negros Occidental. Ari kami namati kami, Pastor. Di maayo nga pagpaminaw ninyong tanan diha. Sila kina Magwan Hamor, maayong gabi, request pagmata. Maayong gabi ni Joey Ipabol Blanc, maayong gabi, Pastor, pwede ko paampo. Sige, kininyong inyong mga prayer request ako ning gipang-save. Si Girly Salvia Pigalan, maayong gabi. Ato ning hisgutan, mga kaigsuonan, kini bitaw nga ato naman ning na hisgutan gyud diri sa ato ang panag-uba, no? Kining mahitungod sa patik, ato naman ang naagian diha sa gipadayag Kapitulo 13. Naa sa Kapitulo 13 ang patik gyud nga gisgutan diha. So ato nang klarohon, mga kaigsuonan, tungod sa mga discussion pod nga naghatag hinuon og kalibog sa ilang kaugalingon og kalibog pod sa uban nga kulang og kaala mahitungod sa tinuod nga pamaagi o mga ilhanan nga gipakita o gibilin sa Dios diha sa balang kasulatan.
Naunsa magyod ang mga ilhanan nga nagpamatuod nga naanata sa gitawag patikanay. Tinuod ba nga naanata sa patikanay? Kay nahitabo na atong miaging 2019-2020 ang pagbakunahay. Dili lang sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Kung tinuod man nga 666 or patik na nga maong 666 katong baksin nga nahitabo mga kaigsunan atong COVID-19, haom ba sa gipadayag or gipakita sa Biblia? Kung haom, murag kuyaw-kuyawan na gyud na. Ato ning tan-awon mga kaigsunan kung haom ba sa gipakita nga mga ilhanan diha sa Biblia. So aron atong masayran mga kaigsunan, kuha inyong Biblia, atong balik-balikan mga kaigsunan kining gisulat diha sa katapusang libro sa Biblia nga maong gipadayag diha sa kapitulo 13. Diha nga makita nato kining duha ka klaseng mananap nga gisulat diha sa maong kapitulo. O niya imong makit-an po diha ang mga gitawag nga baksin, no? Na apo diha ang pagpamatikay. Nya pugsa na gyud. Para ato aning mahimay-himay mga kaigsunan, aron atong makit-an ang mga ilhanan, mga timailhan nga gipakita niining mao nga kapitulo, mga kaigsunan ato ning basahon. Gipadayag kapitulo 13 bersikulo 1. Unya nakita ko ang usa ka mananap nga mitunga gikan sa dagat. May napulo kini ka sungay ug 7 ka ulo. Ang matag sungay may korona og nahisulat diha sa mga ulo niini nga mapasipalahon nga ngalan. Ang nakita kong mananap sama sa leopardo og ang tiil niini ingon nga tiil sa uso og ang baba sama sa baba sa leon. Gihatag sa dragon ngadto sa mananap ang iyang gahom ug trono ingon man ang iyang dakong otoridad. Ang usa sa mga ulo niini may grabing samad apan naayo na. Natingala ang tibuok kalibutan nga misunod sa mananap. Gisimba sa tanang katawhan ang dragon kay gihatag man niya ang iyang otoridad ngadto sa mananap. Ug gisimba usab nila ang mananap, sila nag-ingon kinsay sama sa mananap ug kinsay makasukol kaniya. Ang mananap gitugutan sa pagpangandak, pagpasipala o gihatagan kinig otoridad sulod sa 42 kabulan. Gipasipalahan niya ang Dios og angalan og puloy-anan sa Dios, lakip ang tanan nga nagpuyo sa langit. Gitugutan usab siya sa pagpakigubat sa katawhan sa Dios og sa pagbuntog kanila og gihatagan pagayod kinig otoridad sa tanang kanasuran o sa katanang katawhan sa nagalaing mga tribo, pinulungan o kanasuran. Musimba ang mananap ang tanang katawhan sa kalibutan, kansang mga ngalan wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, ang basahon sa iya sa nating karnero nga gipatay. Busa kon may dalunggan kamo, pamatia gayod. Kadtong dakponon, madakpan gayod. Ang patyon gayod pinaagi espada. Kinahanglan nga ang katawhan sa Dios mulahutay ug magpabilin sa pagtuo. Unya nakita ko ang laing mananap nga migula sa yuta, may duha kini ka sungay nga sama sa sungay sa nating karnero og nahisulat misulti siya sama sa dragon. Kaning bersikulo 11 nga laing mananap, ikaduha nga mananap mga kaigsunan, nga may duha kini ka sungay nga sama sa sungay sa nating karnero. Kung imo ni siyang tanahon, usa kini siya ka ilhanan nga nagpakita sa simbolo nga nagpakita sa kinaiya. Kung imo ni siyang tan-awon gyud sa gipasabot sa Biblia, mutungha ang gitawag false prophet.
nga magpakita nga siya ang sugo alagad sa Dios nga nagpakakarnero. Pero usa siya ka klase nga mananap nga misunod pagguwas sa unang mananap. Gigamit niya ang dakong otoridad sa unang mananap diha sa ihang atubangan, unya gipugos sa mananap ang tibok kalibutan. Pagsimba sa unang mananap nga may grabing samad nga naayo na. Unya kining unang mananap mga kaigsuonan nga matud pa diha sa gipadayag kapitulo 13 uno hangtod sa 10. Imong makit-an diha mga kaigsuonan nga simbolo kini sa gitawag mga antichrist. Usa kini siya ka leader or politika nga nagkupot og mibarog sa pinakadako nga kana bitaw nga pinakadakog gahom sa tibok kalibutan. Mo presentar ni siya sa gitawag global government power. Siya ang pinakabantugan mahitungod sa kahimanan sa gubat, mahitungod sa kana bitaw nga mahitungod sa kabantog sa hinigiban. Kini nga unang mananap mga kaigsuonan nga may 7 ka ulo og dunay na pulo ka sungay ug matod pa nga gisimbahan ni tibok kalibutan. Ang kung imo ni siyang tan-awon mga kaigsuonan, mauni ang mga dagko nga mga nasod nga dunay mga pangulo or mga leader nga nabantog sad sa gitawag dunay dako kayo nga mahitungod sa mga weapon o kagamitan sa pakigubat. Dili pud ta kaingon nga wala pud gi-emphasize diri kun unsa ning mga nasura. Lamang daghan kaayong mga inila karong mga nasod mahitungod sa bantugan or kabantog mahitungod sa gubat. Unya kung imong tan-awon mga kaigsuonan, kining mga dagko nga mga nasod karon nga dunay mga igong kahimanan sa pakigubat, dunay mga kahimanan mahitungod sa dagko nga mga hinigiban, mahitungod sa pakig-away nasod batok nasod, naanay sila ilhon nga leader. Unya mauni mudumala sa mauni muhari sa katapusang panahon or katapusang gitawag og last days. Sa katapusang panahon, siya ang mudumala sa pakigbatok sa Kristohanong pagtuo. O makigkumbuyan ni siya sa mga gitawag false prophet. Unya ingon din mga kaigsuonan, mahimog mga dagkong milagro ang ikaduhang mananap kay nagsimbolo man siya sa nating karnero, usa ni siya ka propeta apan baka kong propeta. Lamang muhimo ni siya mga dagko nga mga milagro. Pero timan nga kining gihisgutan diri sa bersikulo 11, usa kini ka propeta nga giyukbuan sa naglain-lain pong mga propeta, buti pasabot siya ang pinakahid sa mga false prophet. Muna'y bantayanan mga kaigsuonan nga kun sa atong pagkakristohano na bag-o na himo ratang kristohano sa milagro, kuyaw kaayo nga mailad ra pud ta ani mga false prophets niining katapusang mga adlaw. Lahi kaayo kung nabag-o ka pinagi sa pulong sa Dios kaysa nabag-o ka mahitungod lang sa milagro. Kay kasagaran mga kaigsuonan, kung nabag-o lang ka nangalagad ra kas Ginoo tungod sa milagro, inig-abot na sa katapusang panahon nga mutunga na ang gitawag false prophet nga gitagaag og katungod og authority ug gahom sa paghimog mga milagro. Gani sa unahan mga kaigsuonan, literal siya nga muhatag og gahom sa gitawag larawan. Dihas bersikulo 13 mahimog mga dagkong milagro ang ikaduhang mananap, mipaulan kinig kalayo gikan sa langit at ubangan sa tanang tao.
ug nalibungan niya ang tanang kadawhan sa kalibutan pinaagi sa mga milagro nga gitugot nga buhaton niya atubangan sa unang mananap ug isugo sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan paghimog larawan aron pagpasidungog sa mananap nga nasamdan sa espada apan wala mamatay. Gitugutan ang ikaduhang mananap sa paghatag og kinabuhi ngadto sa larawan. Sa unang mananap aron ang larawan makasulti ug mupatay sa tanan nga dili mosimba kaniya. So naa na ni gitawag lutosanay. Ani nga tay mao na ning lutosanay. Pero timan wala pa gihisgutan diri ang patik. Pag abot sa unahan bersikulo 16 gipugos sa mananap nga patikan ang tanang tawo inila og dili inila. So diha makita nimo mga kaigsunan ang ilhanan nga moabot ang patikanay maklaro usa nato kanang gitawag unang mananap nga mudumala sa tibuok nasod o sa tibuok kalibutan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kumbaga ba naay usa ka dako nga leader nga usa ka dakong nasod sa tibuok kalibutan nga maoy mulid sa tanang mga nasod. Unya, naapoy mutungapod ang usa ka klaseng mananap nga nagdala sa dagway sa nating karnero nga kung ibon ng tan-awon false prophet, but ipasabot ang gobyerno mga kaigsunan ug ang kanang gitawag religion muni bantayanan magkahiusa na gani na kaysa sa pagkakaroon mga kaigsuonan ang state and religion separate yun na siya sa pagkakaroon. Pag magkahiusa na siya sumala sa gipakita diri sa gipadayag kapitulo 13 nga muhimo ng milagro kining leader sa mga bakakong mga propeta unya mutukod nagrelasyon ngadto sa gobyerno mga kaigsuonan sa unang mananap maunay usas mga ilhanan nga duol na gyud ang patikanay. Sunod na ang patikanay. Unya ikaduha, bantayanan kaayo ning mga ilhanan nga gipakita dinhi sa Biblia kung mahitabo na gani nga ang larawan nga gihisgutan diri sa 15 nga ang larawan nga gihisgutan makahimo nagsulti og makahimo na sa pagpatay sa mga tao nga dili mosimba sa maong mananap maunanay usa sa tinuod nga mga ilhanan nga mosunod na ang patikanay. Maunay buhi gyud nga mga ebidensya. Maunay bantayanan gyud sa mga tao natong mga Kristohanon. Kung naa na gani pinatianay mga kaigsuonan, kung naanay balaod dili lamang sa atong nasod, kundi balaod ni sa gitawag internasyonalo sa tibuok kalibutan mga kaigsuonan kus Ginoo, nga makahimo ug makadumalas tanang mga nasod mga kaigsuonan, paglutos ug pagdakop ug pagpatay sa mga tao nga dili mosimba sa unang mananap, mauna na ilhanan nga musunod na ang patikanay. Pangutana, naa na ba'y lutos ug pangpatay karon sa tibuok kalibutan kana bitawng usa ka dako nga nasod maoy ning kaber gyud sa pagdumalas tibuok kalibutan? Wala pa man. Wala pa na mahitabo. Unya, wala pa say nahitabo mga kaigsuonan nga sa atong kinabuhi, sa imong kinabuhi ug sa kinabuhi sa ubang mga tao, dili lamang diri sa Pilipinas, wala pa'y nahitabo nga gipugos ang tao aron pagsimba ug pagyukbo sa mananap. Wala pa. Buti pasabot, wala pa ang patikanay. Unya kung moingon ta nga katong baksin mao na tong patik,
Nahitabo na ba ang mga ilhanan nga gipadayag sa Biblia? Wala pa. So klaro kaayo nga katong mga tao nga mga religious group nga ni pasiugda og naghimog mga video nga gi-upload nila sa YouTube, naa pa sila'y attorney, naa pa sila'y doktor, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ako magyong gitun-an ni mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kinsaning mga tawhana nga nagpasiugda mahitungod sa ilang diskusyon nga ang vaccine, mga kaigsuonan, or bakuna ni adtong COVID-19 mauna to ang patik. Unya ilag yung gipangusgan, mga kaigsuonan, nga anti-bakuna gyud sila. Kay ang tanang klaseng bakuna, mga kaigsuonan, ilahang gi pagawsan og mga diskusyon, naghimo silag mga video o mga vlog, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nga ilahang gipamatud-an nga ang vaccine usa na to kapatik. Nya daghan pong mga Pilipino sigurong na ilad ana, mga kaigsuonan, usa to nga mintunga kaganina sa atong programa nga iya gyud kong gipost sa iyang account. Kinana ra ba nga klase nga magpost-post og account, mga kaigsuonan, dako ra ba nang kaing tulubagon sad. Unya atong tan-awon, mga kaigsuonan, kinsa ning mga kaning nagpasiugda mahitungod sa pagsaysay o kinsa gyud ang nagsulti nga ang baksin mauna di ay kuno ang patik or kaha 666. Sumala sa source nga ako ang gipangutana, mga kaigsuonan, nga uban kuno ana di ay gitawag sila mga ultra fundamentalist Christian group. Mga grupo kini nga literal kaayo nga mobasa diha sa Revelation 13. So grupo kana sa mga tao nga nag-umol og pagtuo, nga naghimo sila og mga diskusyon mahitungod sa microchip, kanang paagi sa global control, mga kaigsuonan, nga kontrolon ang tanan nga mga tao. Unya usa sa mga gipakita diha nga mga sikat nga mga influencer, mga kaigsuonan, ni adtong 2020 hangtod 2021, kinis David saon ipagbasa, mga kaigsuonan, si Aki. British ni siya, conspiracy, usa kini siya ka theorist, non-Christian ni siya. Dili ni siya Kristohanon, pero ang problema kay dunay mga Kristohanon mingsakay sa ilang diskusyon. Ang Kristohanon po ni nga way tuntuon siguro og mga ilhanan mahitungod sa gibilin sa Dios nga mga panghitabo before ang patikanay. So atong klarohon na, sa dili pa ang patikanay, naausa ang pag-alsa. Mahitabo nga dunay usa ka dakong nasod nga maoy mo lead sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan. Dili pud ta ka ingon nga ang Amerika. Dili pud ta ka ingon nga China. Dili pud ta ka ingon ang Russia. Kay ang Amerika, mga kaigsuonan, kung imong lantaw na adiha ang mga dagko kay mga simbahan mahitungod sa pagsangyaw sa pagtulunan sa Dios. Unya ikaduha na ay gitawag false prophet nga mulid pod sa tanang mga false prophet. Magkahiusan ni sila, unya mukunik sila sa gitawag government. Magkahiusa ang state and religion anang panahon na. Isa pa musod ang gitawag patikanay. Kanus aman mahitabo ang patikanay. Sa diha nga muabot na ang panahon nga dunay usa ka dakong grupo sa tibuok kalibutan nga mupugos sa mga tao pagsimba og pukyukbo sa mananap. Kay kung dili sila mosimba, mga kaigsuonan, pugson silang patik.
og dili sila magpapatik, mauna ng panahon, pinatyanay na ng panahon na. Wa pa manggani pinatyanay, wa pa manggani pugsanay atong miaging COVID-19. Ning tuon na sila sa mga diskusyon nga ang vaccine mauna kuno to ang patik. Mauna nga mauni usa sa mga problema ba nga magpataka rag dawat, magpataka ra og lantaw og mga video diha sa YouTube. Unya naapoy mga pastor nga kulang og mga training, mga kaigsuonan, kulang og mga seminar, dayong mudawat dayon sila og mga teaching nga dili na gani makit-an sa Biblia. Kay diri sa Biblia mga kaigsuonan, klaro kaayo nga mahitabo una ang pag-alsa sa gitawag false prophet. Mahitabo una nga muhimo siyag mga milagro og paghatag og kinabuhi sa larawan sa unang mananap og paghatag og gahom sa pagsulti og paghimo og patay aron ang tanan mo simba. Unya 16 gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao inila og dili inila, dato og kapos, ulipon og dili ulipon, diha sa tuo, nilang kamot og sa agtang. Susunod nga mga ilhanan nga gipakita diha nga magpamatuod nga ang vaccine dili gyud to patik. Naa ay patik nga bakuna. Ang patik mga kaigsunan marka, dili inject. Patik mga kaigsunan marka nga gisgutan dinhi, giklaro gyud nga marka gibutang sa kamot or gibutang sa agtang. Kini magong ubansad mga kaigsunan, hatra kay guna-una. Kulang og pangpamalandong. Makabasagan ni doktor, makabasagan ni attorney, malisang na. Tinuod yun eh. Wala sila pakisusi ba ni pagpamalandong unsa ang tingog sa Dios dihas Biblia ug unsa ang mga mensahe sa mga dagko kay mga simbahan sa tibuok kalibutan mahitungod atong COVID-19. Wa pagani sila pakisusi ni pagpamalandong sa mga mensahero sa Dios. Timan ha, dunay mga mensahero sa Dios nga gibless pag-ayo nga naghimo og dagko kay mga simbahan. Wala pagani sila maminaw didto. Tuan na noon sila maminaw anang doktor, attorney, wa gani sila makaila. Unya misulod dayon diri sa atong programa, gipost dayon ko sa iyahang social media. Pagkaway batasan daw ana. Unya about sa iyahang Facebook account, dili na to siya matris. Mga kaigsunan, kung ato lang ng kanang inaanak nga gagmay mga kuan, ato lang ng kuanon, murag mapikig yun si anak. Muna nga, magbantay gyud ta, no? Magbantay gyud ta. Ang COVID-19 or vaccine ni atong COVID-19, mura siyag copyright kumbaga, bersikulo 17, walay makapalit o magkapamaligya, gawas ni atong may patik. Pero daghanang nakabaligya, daghanang nakapalit ni atong COVID-19 nga walay vaccine. Nganong nakapamaligya man. Buti pasabot mga kaigsuonan, layo ra ka tinuod kon ang vaccine maunay patik. Layo kayo, pating layo agad. Lubog kayo, hanap kayo. Munang katong nagpabaksin, ayaw taon mo og kataranta. Ayaw taon mo og ka hadlok. Katong nagpabaksin. Lamang doon na to'y mga side effects. Katong mga baksin. Na ay mga tao gyud nga namatay, dili tungod sa baksin, dili tungod sa pagbaksin, na ay mga diskusyon na siguro sakit, nya
kanang dito ni react sa dihang gibaksinan sila. Kay daghang yung tinuor nga matay ato. Unya diha sa Biblia mga kigsuonan kung maabot na ang tinuod nga patik wa mga matay diha. Ang mga matay diha kana magdili magpapatik. Nya ni antong COVID-19 mga kigsuonan nga matay kato naman nung nabaksinan. Dili noon tanan ha akong laro. Dili tanan ha. Naagi mga bisan kamo mga kigsuonan no. Bisan kamo muingon gyud mo nga nakasaksig yun mo ni atong COVID-19 nga naay nangamatay tungod pod atong baksin. Kay mao lagi katumanggong baksin mga kaigsuonan sa ako nang gikaingon pinaspasa ito ang paggama og kuan kana nga antivirus kay virus biya tong COVID-19. Unya ang mga dagkong mga ahensya sa nagkailanay mga kanasuran mga kaigsuonan nag-ihanay sila og kanang gama og kuan ning baksin taon mga kaigsuonan kos Ginoo. Muna nga kuan gyud mga kaigsuonan kanang giklaro gyud sa Biblia mga kaigsuonan nga katong baksin dili pagyud to patik. Klarohon ra gyud nato na diri sa atong programa kay ubay-ubay gyud taon pod ang naminaw diri sa atong programa. Dili lang mga kaigsuonan sa aktual nga pag discuss nato kundi daghang kayong naminaw sa atong programa pinaagi sa atong mga FM station nga gihatag sa Ginoo. Daghan kayong mga FM station nga nag-hook up sa atong programa. Diha sa Oroquita, doon ay FM station diha nga nag-hook up, nga nananghid nga pastor. Akong gi-hook up ang imong programa. Dito sa Bukidnon, kung naapa ba, gi-hook up pod, pinaagi ni Pastor Jimel. Unya, gipasod pod sa ang atong programa dito sa FM station 95.3 sa Tanhay. Ang ato pong programa madunggan ni sa Badian sa 96.7 pinaagi ni Brother Ray nga usapod sa mga sakop sa kaning simbahan sa unsa man ning si Brother Ray nalimot naman kog unsa tong simbahan Miracle Crusade. Ila pong gidawat ang atong programa. Usa sa kaaktibo nga membro usakop sa Miracle Crusade. Apan tungod kay dili manggod kana bitawng dili manggod ang karatula ang gipataas nato. Si Jesus Christ man ang gipataas. Munang dili rason ang karatula nga dili ta magkahiusa. Diri sa Alcantara pinaagi ni Pastor John Relkit Odlas naa sa FM diha nga madunggan pod sa Ronda, Alcantara ug sa Moalboal. So daghan kayong nagsunod even ang atong mga kaigsuonan diha sa naglain nga mga lugar nga mo replace atong programa. Ug dili maayo mga kaigsuonan nga kana bitong makasulod ang dili mao nga mga diskusyon diri og dili nato na kana bitong tagaan o pagtagad. So mo na nga atong gitagaan gyud og pagtagad mga kaigsuonan ang gihisgutan kaganina sa usa sa mga followers nga misud down sa nga iya gyud tang pugson nga ang COVID-19 vaccination usag yun na kapatik. Unya na sila'y mga grupo nga nagtuon ana nga ambot lang. So atong tan-awon mga kaigsuonan, no? Atong tan-awon ang kana bitawng mga mensahe. Unsa ang mga mensahe sa mga dagkong mga leader sa mga dagkong mga kasimbahanan mahitungod ni atong
baksin mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mao ni ato ro nga tagaan og pagtagad. O niya ato sa nga tagaan og pagtagad ang nag-request kaganina og awit makalangit. Aso ato sa ni nga paminawon mga kaigsunan para matagaan po nato og pagtagad. Dunay kanta diri nga gi-request sakayan. Minaw sa ta og awit makalangit nga naguluhan sakayan. Diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Jeter Sanginsa. Mayong gabi sa tanan. Nagpatalingog ulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Jerome Borden. Jesus reigns, Pastor. God bless you more. Bye-bye mo na apami service karon. Sige, Pastor. Hinahinay. God bless. Si Angelo Loses. Good evening, Pastor. Mauna, Pastor, nga wala gid ko nagpabaksin pero ang akong asawa na baksinan.
pastor unsa kaha mahitabo niya. Wala may mahitabo niya. Dili lagi to patik ang baksin, no? Ayaw mo tuo ana nga baksin patik. Si Glory Donaire Fortuna maubitaw ila istorya sa una, pastor, nga makabaksin mahimo na kunong sumbi. Aksyon ko kabalaka ato sa una kay kompleto jud ako tulo ka baksin diri sa Saudi. Pero tanan na baksin wala man sumbi karon. 2 years to ang giingon nga 2 years. After 2 years ang mga nabaksinan mahimo daw sumbi. Unya bisyap biya gyutong nagkuan ato. Nag-discuss mga kaigsonan ya. Moingon tag bisyap pati daghana nga giwalihan ato. Daghan kaayo mga gitudloan ato mga kaigsonan kus Ginoo. So unsa may mga kuan mensahe. Unsa may mensahe mahitungod ato nga kuan baksin mga kaigsonan kus Ginoo. Kadito atong makauban ang atong amahan. Kadito atong makauban ang atong amahan. Atong paminahon mga kaigsonan ang mga mensahe sa kana bitaw nga mga dagkong leader My sa name is Erwin Javier and mga dagkong leader nga sa simbahan mga kaigsonan. Ang mensahe ni Franklin Graham, usa kini siya ka leader sa gitawag evangelical, unya anak ni siya ni Billy Graham. Katubitaw nga di ko masayop katong naay pasiugda sa Samaritan nga ang COVID makapatay sa tao pero ang baksin dili makapatay, makaluwas noon sa kinabuhi. Nya matud pa niya siya nagtuo nga ang atong Ginoong Hesukristo support or ingon siya he believes that Jesus would support vaccination. Ikumpara sa uban nga mga nagsulti mahitungod sa gitawag mga fake news about sa vaccine. Uni ari po ta ni kani bitaw si Joel Osteen. Dako mang pugkaayo na nga simbahan ang iyang gidala mga kaigsonan. Iha pong gihisgutan mga kaigsonan kay daghan pila guna kalibo pod ang nagsunod niya. Pila ka milyon siguro ka mga followers ang nagsunod ni naminaw sa mga diskusyon ni Joel Osteen. Sa mga dagko nga mga leaders sa mga dagko kaayong mga simbahan. Ilahang gihisgutan mga kaigsonan ang baksin safety. Dili angay kahadlukan, dili angay mabalaka, kay dili na mao ang patik. So kanang mga dagko, even ang leader sa Katoliko, moingon lang tang kitang mga Kristohanon, sagdi lang na pastor kay kuan man, murag ato lang ipadaplin. Pero aritas mga dagko nga mga leaders sa Kristohanon nga bahin sa pagpangalagad mga kaigsonan. Dagko kay mga leader mga kaigsonan sa nagalaing mga nasod. Miingon gyud sila nga ang baksin safe. Dili kuyaw o dili delikado. Unya daghan biya kayo tong mga nasod mga kaigsonan nga naghimo og kana bitaw nga baksin. Mao bitaw ng daghan kayog ngalan ang baksin.
Pfizer, unsa patong uban nga mga ngalan sa vaccine mga kaigsunan. Ato ni nga tan-awon diri unsa ganitong mga ngalan sa vaccine mga igsuon nga nahimugso ni adtong COVID-19. Na ay Pfizer, niya ang naghimo ana mga kaigsunan ang USA, combine sila sa gitawag Germany. Niya daghan silang gihimo nga mga pagtesting. Niya ang Moderna gikan gyud sa USA pod. Niya AstraZeneca gikan sa UK or sa Sweden, naapod sila gitawag vaccine or bakuna. Niya naapoy Johnson Johnson gikan pod sa USA. Di apoy vaccine ang China. Gitawag tog Sinovac or gitawag Coronavac. Niya para ma-inactive ang virus. Niya naapoy pertindaghana mga kaigsunan. Naay kung vaccine gikan sa India, naapod sila'y naapoy gitawag mga kaigsunan na Sputnik gikan sa Russia, Novavax gikan sa USA, naapod sa India. So pertindaghanang mga bakuna mga kaigsunan na ningkamot taon pod ang ato ang mga scientist mga kaigsunan nga gitagaag kaalam para pugnan gyud ang virus. Kay virus man gud to ang COVID-19. Niya naapoy mga tao sad nga mialsa sad nga anti-bakuna. Naghimo sila pud taon og mga diskusyon nga para motuo pud tong mga Kristohanon nga way tuntod og Biblia, wala kaayoy pagpamalandong mahitungod sa mga ilhanan kanus mahitabo ang patikanay mga kaigsunan tuo pud dayon. Niya dasigon pud ta nga ipatuo pud na musunod pud ta nila. Mao na nga kung ikaw nga Kristohanon kulang kani kag pagpamalandong, kanang pagpamalandong ba mga kaigsunan importante kay na ang trabaho sa pagpamalandong mao ni mamalandong ka dili lang mugawas kas Biblia, dapat pukusan nimo ang Biblia. Nya ikaduha, kung nana kay gipamalandongan nga mga mensahe o mga ilhanan nga gibilin sa Dios diha sa Biblia, pwede kay nang itandik nimo sa mga dagkong mga leaders sa mga dagko kay mga kasimbahanan. Nya daghan man kayo mga dagko kay mga kasimbahanan, mga kaigsunan nga Christian sa tibok kalibutan. Pertindaghan na. Unya naa sila'y mga kana bitang dinalian nga mga diskusyon. Kay kinahanglan gyud nga ang tanan nga mga sakop sa simbahan nga ilahang gipanguluhan makapangandam gyud dayon og makadesisyon gyud dayon mahitungod sa baksin. So daghan kayo mga leader sa mga dagko kayo mga simbahan, mga kaigsunan, sa ako nang gikaingon usana si Franklin Graham, anak ni Billy Graham. Kaila na magyuta anak tanan mga kaigsuon, gawas lang ni adtong wala gyud pagpamalandong pod. Mutan-og YouTube adto na noon mo focus sa mga mini nga mga diskusyon. Muna nga ang mga diskusyon pod daon layo na kaayos Biblia. Klaro kayo diri sa Biblia mga kaigsunan nga mulutaw usa ang kanang gitawag panaghiusa sa tibok kalibutan mahitungod sa gobyerno o panaghiusa mahitungod sa pagtuo nga gipanguluhan sa gitawag false prophet. Unya mualsa na sila nga magkahiusa ug pugso nila ang mga tao nga musimba ug muyukbo sa ilang larawan nga ilang gihimo. Unya tagaan nila og katungod ang maong larawan sa pagsulti o paghimog mga milagro ug anha na magsugod ang pinugsanay. Naagani ang pinugsanay mga kaigsunan, musunod na ang patik. Pangutana, wala pa gani pinugsanay, wala pa gani ang pag-alsa, wala pa gani ang panaghiusa. Naabot naman ganitong
vaccination or bakuna ni atong COVID-19. Layo gyud kaayo mga kaigsuonan kining mga diskusyon sa ato ang mga kaigsuonan pod nga lahi ang ilahang pagpamalandong kay nganuman na malandong sila sa mga vlog diha sa YouTube, sa Facebook o mga diskusyon sa mga wala gani nila mailhi. Muna nga orag wala mapud mo tunga diri karon. Niid bitaw ko murag wala man mo tunga. Pastor, request kog kanta dili kabayran. Ako na lang ning kuanon kaning dili kabayran. Katong mga nag-request ka ganina, wala na ako to kuani kanang save no. Kining dili kabayran para ato ang matagaan og pagtagad pod ang inyong uban pong mga request. Sige, ato sa nga tagaan pog pagtagad ang awit nga makalangit dili kabayran. Si Jocelyn Bagyo, ako pastor wala gyud ko nagpa-inject. Misalig ra ko sa pulong sa Ginoo og wala pod ko mahadlok nga masakit og misalig ra gyud. Dili pod nato ikumpara atong kaugalingon na baksinan man kag mawa. Dili nato ikumpara atong kaugalingon ni adto pong nabaksinan. Kung wala ka na baksine, kung wala tamad baksine, dili pod nato ikumpara sa mga nabaksinan. Nga moingon po tong di po ta moingon katong nabaksinan wala sila pagsalig sa Ginoo. Kadaghang mga dagko kay mga pastor, dagko kay mga leader sa dagko kay mga simbahan nga nagpabaksin. Ingon si Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi pastor, safety jud ang baksin, dili pa na maoy tatak. Si John Gabs, maayong gabi pastor, watching from Kidapawan City. Salamat sa Ginoo kay nakapaminaw na sadmi sa pulong sa Ginoo. God bless natong tanan. Si Dona Dakyado, maayong gabi pastor, sa US karon sa panahon ni Trump naghearing sila kabahin sa high risk. Delikado ang baksin na gina-inject sa katawhan kay gidali-dali lagi. Amo lagi to nga ang baksin dili planado ba? Natural na agyod sila'y atubangon nga kaso ang mga kana bitawng tigama og mga virus or antivirus, especially atong baksin kay gidali-dali begito nila. Unya kay grabe gid kapaspas ang virus mga kaigsuonan. So muna nga murag ilaha pong ahat na lang pud taon og gama ang mga baksin atong mga panahon na. Pero dili magpasabot nga nag-hiring sila dito kay kuanto kanang patik. Dili na mao, no? Si Jocelyn Oliger, maayong gabi po pastor Gideon og sa tibuok nimong pamilya, maayong gabi nimo tanan ninyo sab. Si Sana Pablio, maayong gabi. Si Victor Akala, maayong gabi pastor uban sa imong pamilya og sa tanan diha karon tigtan-aw sa imong live. Pulong mo kinabuhi ko watching from Esperanza, Santo Tomas, Davao del Norte. Sige. Moatras kog gamay dunay mga kuan dire. Dunay mga mensahe pod. Si Angelo Losis, good evening pastor. Mauna pastor nga wala gid ako na ni nabasa no. Si Jesus Reigns, si Jonathan Amda Amban, ayong gabi pastor watching from Tibungko. Shout out nako sa Adormio family from Center to Tamugan. Salamat kaayos nyo nga pakiguban. Si Napoleon Romano Dinglasa, maayong gabi og maayong pagpaminaw ni Peter Taghap, maayong pagpaminaw ni Pasito. Maayong gabi pastor, tan-aw na sad ko nimo. Salamat kaayo sa inyo nga pakiguban. Maayong gabi diha pastor watching from Balingasag, gikan ni John Mark Dalragas. Kalma lang tabay. Kalma lang tabay, kalma lang ta. Maayong gabi nimo diha. Maayong gabi pastor watching from Lapasan, Clarin, Misamis Occidental, gikan ni Garly Salvia Pigalan. Joy Fabol, maayong gabi pwede ko ampo pastor. Sige, ako ara ning screenshot no kanang mga nagpa-pre request.
O doon na pagay mga mensahe ato ni Tagalog pagtagad dire pastor di kakasod og tindahan og wa kay baksin. Si Arlene Namuko aligado maayong gabi pastor naulahi ko sa imuhang live replay rako ugma. Okay. Daghang mga pastor ato mga kaigsuonan sa COVID-19 nga kana bitawng ning sabay o ni aksog kabalaka mahitungod sa diskusyon pod atong usa ka bishop nga naghisgot nga ang COVID-19 ang vaccine sa COVID-19 kanang mahimo kunong sumbi after 2 years. Unya pila naman ta ka tuig gikan sa COVID-19 wala may nasumbi. Unya daghan kay mga Kristiyano nato nga nikakak yun taon mingtuo taon. Unya para mura og dili kayo mabugatan pod katong nagdiscuss ila pod taong gitulutabangan ilihis nila ang mensahe nga dili na masumbi kuan lang patik na lang to at patik na lang. So karon dili sa tong programa mga kaigsuonan na kabalo na gyud ta kung unsa ang mga ilanan nga gipakita sa Dios before ang patikanay. Una, mual sa usa ning duha ka klaseng mananap. Kanang naa sa gobyerno ug naa sa gitawag religious nga grupo. Mga false prophet nga magkahiusa nga doon na sila relasyon sa gobyerno. Kumbaga magkahiusa na. Unya muhimo nagmilagro og muhimo nag kana bitawng balaod sa paglutos o pagpatay sa mga taong dili magpapatik. So anha o dili mo simba sa mananap. So ang patik naghisgot na sa pulong pagsimba. Ang tao gani nga dili mo simba anha na musunod ang gitawag patikanay kay mapugos ang mga tao sa pagsimba gyud kay ila man ang ipaagi og patik. Unya ang pating gaghisgotan diha dili i-inject dili bakuna. Imarka sa kamot ug sa agtang nga gitawag yung number diha nga gitawag 666. Muna nga katong mga nagpabaksin ayaw mo ang nagkaguol niya katupong wala mabaksin ayaw pud taon mo ug kanang moingon na salamat pastor nga wa gyud ko mapabaksin kung tinuod nga namatay kay wala pagbaksin ana nauna lang magpasalamat ta nga bisan og nabaksinan og wala at least buhi ta ana dili kay salamat pastor wa gyud ko mabaksini anto kung namatay kay wala mabaksini kung pananglitan pod nabaksin mo ingon pud ta nga salamat pastor nabaksinan pod to kung namatay dihas baksin mao na nga ang ato ang saktog yung istorya mao ni salamat ta sa Ginoo mawala man ko mabaksini og nabaksinan importante na ako'y Ginoo mao ginay kanang kuan ba kanang patas nga pagkaistorya bitaw nga Ginoo gyud napataas dili ang ato ang mga desisyon nga ato ang nasinatian sa miaging COVID-19. Muna nga moingon ko katong nabaksinan o katong wala mabaksine ayaw mo kagool importante na kay Ginoo na kay Kristo sa kinabuhi nabag-o ka nausab ka nagkinabuhi kang balaan mingsunod ka ni Jesus Christ mo na pinaka-importante kay giklaro diha sa gipaday kapitulo 13 mahitabo lamang ang patikanay kung mualsa ang mahitabo na ang unang mananap magpaila na ang unang mananap ug ang ikaduhang mananap ug pugso na ang mga tao sa pagsimba sa mananap o pagani wala pagani nahitabo ang pinugsanay naa na bay nahitabo na bas tibok kalibutan nga gipugos ta sa pagsimbag mananap o sa larawan sa mananap wala atong miaging COVID-19 mga kaigsuonan hahay kay taoy bisag ang tao na gagawas nun nga
kinsa iyang simbahon, kinsa iyang yukbuan, kinsa iyang alagaran, kinsa iyang sampiton, wala pa'y nahitabulo to sa anay. But ipasabot, katong vaccination sa miaging COVID-19, dili to patik. Ayaw mo og tuo ana kung doon na may mga taong mo discuss ana. Ha? Kaya gipos ro bagid ko nga ning laban kuno ko sa patik. Pagkadako yung binuang. Dako kayong binuang. Arita sa aritas mga kuano katong na atoy ga request dere. Song ikaw lamang. Sige ako ani nga pangitaon diri mga kaigsunan, ikaw lamang. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ko ihalad ko. Ikaw lamang by Jiri Angga. By Jiri. Ako asani nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan. Angga. Salamat kay siya pag-request. Murag first time ko naka dawat ani nga ikaw lamang by Jiri Angga. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Maricel Dilig walay nasumbay pastor. Nag-vlogger hinuon. Among gyud. Sakto gyud. Wala man pud mutunga tong mingtunga ganin ang buntag. Si kalmado lang tabay. Amin walay masakitan nga pagkaistorya ang Ginoo gyud mapataas. Amin no? Kung nabaksinan tag wala, dili na to ikumpara sa usa. Kung nabaksinan kayo ikumpara anang wala mabaksini. Kung nabaksinan ka, kung wala ka mabaksini, ayo ikumpara ni atong nabaksinan. Kung nabaksinan ka, ayo ikumpara atong wala mabaksini. Ang ato ra gyud nabaksinan man kog wala, importante na ako'y Ginoo. Si Vicky Marie sa Larda, good evening pastor, daghang salamat sa mga pulong nga among nabati. You're welcome Vicky, ang Dios pagpanalangin mag-uban. So mao ni atong atang-atangan, pangandaman. Pag mualsa na gani ng unang mananap ug ikaduhang mananap, unya na nagani pugsanay sa pagsimba, timani niha. Pag naa na gani pugsanay sa pagsimba, ana na may tabo ang patikanay. Wala man tao'y nahitabo nga pugsanay sa pagsimba ni atong miaging COVID-19. Unya mutuon na noon nga katong baksin patik pagkawagyoy. Wa sila'y pagpamalandog ba? Unsay mensahe sa Dios diha sa Biblia? Unsay mensahe sa Dios nga ilang mandunggad sa mga dagkong mga pastor sa tibuok kalibutan? Ning tuon na noon sila atong mga nag-vlog-vlog, nagpailang attorney, doktor. Wa gani sila makakita. Putaw mo to nga ron. Si Jeter Sanginza, ang baksin nga made in China pastor, kung wa ko masayop, daghang kinabuhi gitiwas. Kay base nagkalibanga ra gitirahan og baksin, namatay noon. Mura man og naagyoy na nga matay gyud tinuora kay mao lagi nang virus biya sadto nga gitira. Ang unod ato nga baksin mga kison ng virus biya nga mo mupakgang pod sa virus mga kaigsunan. Si Ma Imperatrice de la Yemas, amin pastor, importante gayod na ang buhing Dios. Amin. Si Jilma Ubas, tinuod yun na pastor, kita man og klaro nga tubig man tong i-inject unsaon nga himong patik. Ayaw mo kaguol katong mga napatikan. Katong napatikan katong nabaksinan. Ayaw mo kaguol diha Dako kay itong Ginoo. Gipakamatian gud taniya. Unya tugutan ra taniya nga matay ra maimpierno ra atong patik, atong baksin. Dili gusto ang Dios mailad ta. Saligan nato ang Ginoo mga kaigsunan. Gimahal ta pag-ayon niya. Gipakamatian ta niya. Mingtuog bidawat ta niya. Dili ta niya mga kaigsunan pasagdan. Di ta niya talikdan og dili ta niya kalimtan.
anak ta mo salig dili kay maminaw na noon taan ang mga taong wala gani mamalandong unsay mensahe sa Dios nga gidala o gisangyaw sa mga dagko kay mga pastor sa tibuok kalibutan. Kalmado lang tabay na agyod pastor nagsulti ana nga patik daw to, ana siya nga hinulsol mo. Kabalo ba mo kanang mga taong gipatikan nga ni simbas man na pula na tayo sa paghinulsol. Kay ang ilang una ilang pagbati kuan naman maliso naman na naman sila simbahon. Ang ilang simbahon ilan namang gituuhan nga mao to ilang Dios. Kumbaga totally brainwash na gyud na sila. Nya makahinulsol pa noon. Ingon din nga apatik daw to ana siya nga hinulsol mo. Kato nga pastor tig prophecy siya nga naa daw mahitabo nga trahedya. Iya jud to gipamatud-an nga patik jud daw to. Na pastor gani di ay. Muna nga daghang kayong pastor mga kigsunan nga kulag seminar, kulag training, makadawat lag mga mensahe di sa YouTube, tuod dayon, tingkag dayon ng dunggan. Unya itudlo rabas mga ta. Pertig yung pagka-kuana gyud. Unya pati kita mga kigsunan i-post pata sa iyahang account. Dili biya na maayo. Naabe na sa itulubago na ana. Ha? Si Diana Maritilin, hello pastor, good evening. Request ko dili ko kapsangan. Unsa man ni kapsangan? Dili ko kapsangan. Awit makalangi dili ko kapsangan dire sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Risa Madrano, maayong gabi pastor Gideon ug sa tanang from Selwil Pulumulok South Cotabato. Si kalmado lang tabay na sabdan na jud nato ang unsay timailhan kung patikanay na. Matingala ta ato nga pastor katong magsinina og sako manguro to. Patik lagi daw to. Niya klaro man kaayo nga gipadayag. Para ragod to pod mo sikat pod ang iyahang account mo, dako pod ang iyahang kana bitawng mga followers. Para pod na ikwarta pod ang iyahang account pod taon. Si Jocelyn Oliger, pastor na anapoy nauso karon na iskan ang iris ng mata unya sila pabayro nun bayaran maong daghan nagpa-scan tungod kay sila pa bayaran. Kuan man gud na siya kanang kanin anak man gud na mga try in error man gud na siya unya na sila'y kuanon gyud nga testingan nila una mga hayop unya sunod na pod nga ilang testingan kung okay ra ang hayop nga ilang testingan moari na sila sa tao nya ilan ang bayran ang tao nya musugot dai ka nga ang imong mata testingan lang ayog sugot kung naa man gani mga bag-o nga ilahang gipanggama nga mga produkto kay mga bag-o maguna nga gipang-umol o gipanggama nila unya ila man ang itesting sa mga hayop before sa tao unya kung okay ra ang hayop pila ka hayop nga ilang matestingan okay ra gani ila na po nang testingan ang mga tao unya na gani uban ana kani adto free lang pero karon dili na free ikaw na gyud poy bayran. Sa ko lang advice ayaw sugot nga testingan lang imong mata tungod ra na ang kwarta. Ayaw sugot ana. Hindi nagbasa yung nagulo nimo pas. Kidapat mag-ebidensya na basa managkot pa sayo. Manakot pa kuno kanako. Mao gyud. Iya pagyud kong gihadlok unya gipost pagyud ko siyang account. Ambot wala man mutungan karon. Basig nagmeeting dagway sila. Ako mag-uon gyud ko mga kaigsonan kana bitong naay mga tao nga wala pay klaro kayong pagpamalandong sa Biblia. Wala kayo pagpamalandong ba? Ako ang advice mo ni. Ako ang gyud tamong tudloan. Unsaon pagbuhat kining pulong pagpamalandong.
kining pagpamalandong mga kigsoon pinaka-importante ni siya. Diha sa buhat sa pagpamalandong inani ni siya. Like example, kanang ato ang gitapikan nga COVID-19 vaccine, atong vaccination. Imo nang tan-awon gitawag kung patik ang vaccine, imo nang tun-an ang Biblia kung asa dapit nga libro, asa dapit nga kapitulo nga gihisgutan ang patik. Nya imong tan-awon ang sa imong pagpamalandong, imong tan-awon ang mga ilhanan nga gipakita sa Dios before mo abot ang gitawag patik. Sumalas ato abitong nakatunan karon nga gipakita na di ay sa Dios ang mga ilhanan before ang patikanay. So dili gyud ta matingala og dili pud ta mailad, dili pud ta malibungan kay ato man tong klarohon og sigurohon katong mga ilhanan nga naas Biblia. Nga mual sa usa ang unang mananap, ikaduha kining ikaduhang mananap, unya na ay mo himog mga milagro ang larawan, mo sulti, mo patay, unya lutosanay na. Number 1 gyud nga gipakita diha, mahitabo na gani nga ang mga tao pugso na pagsimba ni adtong larawan or ni adtong unang mananap, og bisag asa basta kay pugso na ang tanang tao nga mosimba, musunod na gyud na ang patikanay. Pag mahitabo na gani ng pinugsanay sa pagsimba mga kaigsunan, di man ini ha, pag mahitabo na gani ang pinugsanay sa pagsimba, wa nay laing musunod ana, patikanay na gyud na. Pero karon gawas nun pa, mga kaigsunan sa Ginoo, layo pa kay ng patikanay. Layo pa kay ng patikanay. Ay gyumog kabalakaan ng patikanay. Ngano? Gipakamatyan man gani ta ni Ginoong Hesukristo. Og dili mo sugot nga mahimo lang kawang katong kamatayon ni Hesukristo nga di ta malangit. Mo nay timan Di mo sugot ang Ginoo nga mawala lang to'y kapuslanan ang iyang pag-antos dito sa cross, alang nato unya maimperno ra ta tungod anang patik. Mao bitaw nang dire sa tong programa mga kaigsunan ko sa Ginoo. Giklaro gyud dire ang mga timailhan before ang patikanay. Muhimo usag lutosanay ug pugsanay ang tanang mga tawo sa tibuok kalibutan pugson usa pagsimba ngadto sa mananap. Kung dili gani mga kaigsuonan, anha na nila ipaagig patikanay. Ilan ang kontrolon ang global mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kontrolon na niya tanan. Mao na tinuod nga patikanay. Ya ikaduha gyud po dihang iklaro, ang patik dili tawo na ibakuna imarka na sa kamot, imarka na sa agtang, dili tawo na i-inject tawo Mo na nga katong mga nabaksinan o katong wala mabaksine, ayaw tawo mo pag-indigay, ayaw mo kahadlok, ayaw gyud taon mo og dawat anang mga pagtulunan nga dili na to makaplagas Biblia. Nya timan ninyo tanan. O niya sunod, paminawa ang mga dagko nga mga pastor nga magsulti mahitungod ni adtong baksin. Katong mga dagkong mga pastor, kinsa may mga dagko nga mga simbahan sa Kristohanong kalihukan diri sa Pilipinas. Ang akong nakuanan kang si CF, si Peter Tansi. O niya diri sa Cebu, dako-dako og simbahan, si kaning Living Word. O niya napagay mga dagko kay mga simbahan diha sa Cebu City. Sa nagkalain nga mga lugar, daghan mga dagko nga mga simbahan, dagko kay mga leader, nya pila kalibo ang mga sakop. Nya dili na sila mga kaigsuonan magpabaya. Naagyo na sila'y mga mensahe mahitungod sa mga panghitabo
nga magsugod diha sa atong nasod o sa tibuok kalibutan, example ni atong vaccination COVID-19. Muna nga inigpamalandong nato sa pulong sa Dios, atong kuhaon ang gipasabot, ato ang tan-awon ang mga ilhanan, mga timailhan kung kanus-an ni mahitabo, unsay mga kahimtang sa atong gobyerno o sa Kristohanon nga katilingban, unya unsa po'y mga pamaagi, mga idea sa pagpadagan nga kini matuman. Unya itandi nato sa aktual nga panghitabo kung mao na ba. Unya dili mangyod mao. Di mangyod matandi sa panghitabo sa vaccination ang gipakita nga mga ilhanan sa gipadayag kapitulo 13 nga atong gibasa. Nya sunod, i-confirm po nato na ato po ng pamalandungan ang mga mensahe sa dagko kay mga kapastoran, sa dagko kay mga simbahan sa tibuok kalibutan. Niya mag-ampo tas Ginoo. Unya human ka mamalandong, ayaw na entertain tong mga tong mga batew-tew ka, ayaw nga mga diskasyon. Ayaw na ihatag ang imong idulungog sa mga diskasyon, mga kaigsunan nga muguba ra sa tinuod nga mensahe sa Biblia. Ayaw tuguti nga maguba lang na tungod sa mga mensahero, mga kaigsunan nga manghulga, matud pa ni nung Napoleon manakot. Muna nga ako ning tagaan og pagtagad inyohang mga mensahe dire. Si Rosan Pisan Gulo, ako pastor tinuod lang, ganihang buntag pag live nimo na ay nag-comment about sa vaccine. Ako pastor personally, nainjikan ko sa vaccine pero wala ko nahadlok kay dako ako ang pagtuo sa Ginoo. Ang patik, nagipadayag pastor tatak. Oh yes, tatak, marka sa agtang ug sa kamot. Dili kay ibakuna. May gabi ni Rachel, maayong gabi ni mo diha sis. Si Jeremy Baya, daghang salamat pastor sa imuhang pagkanunayon o walay hunong nga programa sa pag-live. Dalaygon ang Dios sa paghatag niya kusog sa akong kinabuhi o paghatag og gugma o pagpakana bitawng gibutang sa Ginoo nga kanang pagpakabana. Si Esther Pasa na ana man ta sa end times pastor, hapit na gyud na moabot ang patik. Wala pa man ang unang mananap magpakita, wala pa'y pag-alsa ba? Wala pa pud ang ikaduha. Wala pa pud ang pugsanay. Hayahay pagkaayutang nanimba. Wala pa'y pugsanay. Nana may pugsanay diha? Wala pa. Muna nga, layo pa kayo ng patik, oy. Layo pa kayo ng patik. Ayaw mo una-una ng patik-patik. Naglisod pa manggani ning mga mananap, usaon na nila pagtunga. Usaon nila pagkontrol ang tibuok kalibutan. Usaon pagkontrol sa ikaduhang mananap, ang false prophet nga makontrol nila ang mga tao aron musimba sa unang mananap. Pag naanan na gani ng pinugsanay mga kaigsoon, makontrol na nila ang tibuok kalibutan, mauna na ang patikanay. Pangutana, napabata? Napabataan na? Manang ayaw kadlok. Ayaw mo kadlok, anak. Napoleon Romano ding lasa, ang INC pass, dako pod na sila. Mas may komento ba ang INC bahin sa vaccine? Kato kunong tan-aon, maminaw kunong ta sa sulti sa INC ha. Ato kuno ning tan-aon sa akong source mga kaigsonan. Unsay sulti mga kaigsonan sa INC bahin sa vaccine. Ato kuno ning paminawon mga kaigsonan kung unsay ilahang kuan diri. Ako tad-aon unsay ilahang kuan diri. Opisyal nga pananaw sa INC. Matud pa diri, suporta sa vaccination program. Walay na okay.
Oh. Nisuporta sila sa kwan kanang vaccine mga kaigsunan. Ang INC og vaccine number 1 sila nga vaccination support. Suporta sa publiko mahitungod sa vaccination campaign. Even sa financial, mga material nga tabang. Giklaro gyud diha nga ang INC. Okay, dako masad na. Ang INC wala nagpahimangno nga ang pagbabakuna sala or demonyo or mark of the beast. Wala kini nagpahilabot sa personal nga konsensya sa mga miyembro kung gusto ba sila magpabakuna og dili. Maunay tingog sa INC. Sa miagi nga kuan COVID-19. Ya, salamat kaayo sa imong pangutana na Paul Romano ding langsa. Si Arlene Suen Trasares, maayong gabi pastor, mauni ako tagpaabot na topic bahin sa vaccine. Na-bless jud ko ani pag-ayo sa pulong gikan sa Ginoo. Salamat kaayo. Ayaw mo kaguol anang nabaksinan o wala mabaksine, ayaw tao mo kaguol ana. Maguol mo ana kung nagtuo mo unya nagsigira mo bisyo. Maura na inyong kagulan. Pero gwa mo magbisyo, ayaw mo kaguol, hala kalipay mo. Kina mo ana, sigurados Ginoo. Si Nurse Buyan, BE Pastor palihog kog li sa messenger na ako'y PM Pastor Gideon. Sige ako ra nang lion. Kauban ra man na sa pasiklapira Pastor. Sinisi, maayong gabi Pastor, unsa man ang balaod nga naumol panahon sa COVID. Unsa man kuno ang balaod nga naumol sa COVID. Atong tan-awon sa ato ang source mga kaigsunan, ato anang tan-awon nisi unsay balaod nga naumol sa COVID. Naaman toy mga nag-request kaganina. Unsa man toy nag-request kaganina. Ako sang lion mga kaigsunan. Sister Nurse, unahon sa nako nigli kining mga nag-request diri mga kaigsunan nya pagmata. Di apod ko'y nabasa ang pagmata. Sige, ako sa nga pangitaon diri kining pagmata. Pagmata. Atong diri ato aning tan-awon paminahon mga kaigsunan kining awit makalangit pagmata. Sumatod pa diri na ay mga balaod nga namugna atong Marso 2020. Sa panahon sa COVID-19 pandemic, daghang mga balaod, ordinansa o gitawag executive order nga naumol nga giluwatan sa Pilipinas aron mapugngan ang pagkatap sa virus, pagprotektahan sa katawhan aron masiguro ang order o kahapsay sa komunidad. Mauni ang mga balaod nga naumol. Sumala sa nangutana, Pastor. Unsa may balaod nga naumol panahon sa COVID? Mangutana ta sa ato ang source mga kaigsunan kini ato programa mga kaigsunan. Moingon gyud ko nga naapo ni source nga gipamalandungan. Number 1 nga nahimong balaod sa atong Pilipinas, Republic Act number 11469, Bayanihan to Heal as One Act. Number 1 na nga giaprubahan ni adtong miaging Marso tuig 2020. Ug dunay tumong ang maong balaod nga hatagan ang emergency powers sa presidente aron mas dali makatubag sa gitawag krisis nga gitubang ni adtong COVID-19.
nya ipatuman ang mass testing, mga ayuda, quarantine protocols o mga social distancing atong panahon na. Kay tinuod man gyud to mga kaigsuonan, kay naundang ba gyud ko atog tudlo dito sa CPPO, sa Cebu Police Provincial Office diha sa Lahog, diha sudlon dapit. Niundang man gyud ko ato kay bawal naman. Ikaduha nga naumol nga balaod, Republic Act number 11494, Bayanihan to Recover as One Act Bayanihan number 2. Unya ang tumong sa maong balaod magpadayon ang recovery effort unya pagtubag sa economic impact sa pandemya. Grabe to kalisod mga kaigsuonan, kay wala gyud mga delivery na kaayo. Wala kay dili na ka basta-basta makakasakay, labi makagawas, labi na ni adtong lugar nga gitawag og hard quarantine, hard lockdown. Nabi ako sudan pa ato, pero ningko anday may ato ni area mi dire sa bukid. Unya ikatulo nga balaod, alang ni Nisi, no? Minaw man si Nisi. Ikatulo balaod, quarantine rules. Unya og IETF resolution, itawag og Interagency Task Force, pagdadaghana vaccination policy. Unya RA 11332, mandatory reporting of muna LGU's ordinance maora. Pila ka buok, unom ka mga balaod ang naumol ni adtong miaging COVID-19. Murag wala na may pangutana. Bisag kung sa inyong pangutana mga kaigsuonan, mangutana po ko diri sa akong sos para masayod po tong wala po tayo nasayran. Muna nakanindot sa tong programa mga kaigsuonan, kung doon na mo'y mga pangutana nga ato yung matagaan diri. Pero kung mangutana mo nga nganong batig-batasan yung bana, nganong batig-batasan ng asawa, ang tubag ana walay Ginoo, way panahos Ginoo. Kay kung naay Ginoo, naay panahos Ginoo, matarong yun ang batasan sa banaw kasawa. Daw ang mga buhay kasi Jesus kanimo nagahulat, kasi Jesus. Pero katong mga balaod mga gisun na umol ato miaging kuan, atong mga niaging COVID-19, katura pong mga panahon na epektibo maong balaod. Kay siyempre para man to sa krisis po ni atong COVID-19. Wala na yung COVID-19, wala na po to. Pero nagpabili ng balaod, pero dili kay sa epektibo. RA 11525 na aba, ako aning pangitaon ko, no? Siya nga mula hutayan doon sa katapusan, siya raw sa kanya ang gantihan. Kapait kung mabiya ka sa pag-alaga, diha kaniya pagkakuyaw niya ng panahon na bahin gyapon ni sa kuan, balik niya mahabilin COVID-19, no? Kanay kanay bitawng RA 11525 kunong sa giingon sa Biblia. RA 115 kunya to 5. Sa katapusan, siya raw sa kanya ang gantihan. Agkaanindo nga sudo Matod pa diri, no? Ato ani nga basahon ato Tagalog pagtagad para po ni Nisi. Palihog ko pastor. Problema Murag maura may nang wan diri kanang
na malihog ato ni nga Tagalog pagtagad. Ang Republic Act number 111525 mao ang COVID-19 vaccination program Act of 1921. Gisulat kini aron pagpalapad og pagpadali ang pagpanghatag og paggamit sa COVID-19 vaccine. Kay gipugnan biya to. Kay nganong gipugnan daghang kay nangamatay atong vaccine. Kay mao lagi kanang sa usa ka buok botelya man siguro to, usa ka tawo patay man. Motong usa ka botelya murag gibahin nila ang sa usa ka botelya ato na ay duha o tulo ka tawo man siguro to mabaksinan. Okay na, wala nang kay nangamatay. Gigaman gyud nagbalaod ka na inaana nga klase mga kaigsunan kay kaso biyan na. Ang unod usulod sa maong balaod sa RA 11525 kini gipasabot mga kaigsunan importante ni sa parte ug tumong sa balaod aron dili dali og epektibo ang pagpagamit ug pag-apod-apod ug pagpatuman sa gitawag COVID-19 vaccination kay kuan biya naabe mga false prophecy ato mga kaigsunan nga nakugangan pud ang mga tao nga kuana patik na nya na apoy prophecy ato mahimong ayaw gyud mo pag kuana na dawat ana kay after 2 years masumbi mo ana tago taon ning uban oy tago muingon po uban balag mga matay patay basta kay diri tang baksinan kaysa masumbi ta kay naa po toy kuan po to sa to nga sumbi mga kaigsuonan sa lida nga about sumbi gisabay pod ba askang lisangas mga taong wa gyud tawo kalibutan mga kaigsuonan murag pipila siguro gay na nato diri murag naapoy kalisang ato so mo na siya nga pagpadali gyud nya daghan pagkaayo na siyang diskasyonon kay balaod man ni nga kuan daghana man ning kuan mga article mga kaigsuonan nya mo ni akong hatag nimo nisi gamay lang ako ang kuan kay mahurot pud ato ang oras diri sa pagbasa ni mga bulubalaod. Si Glory Donay ni Porciona pastor katong gasinamok nimo gahin ang buntag bunga rato sa iya sige lantaw og mga vlog kay ang iya mga post puro man gikan sa mga vlog mao gyud nya iya pa kong gipost sa iyang account wa gyud batasan Basin pagbalik niya mahabilin ka. Wala naman siguro yung mga nangutana mga kaigsuonan kung doon na po yung mga dugang pangutana mga kaigsuonan ay i-message lang ko mga kaigsuonan sa ako ang kuan account Gideon Candelario kaha text sa ako ang number 0932-638-4134. Siya na usapo niya ang gantihan agkaanindo nga sudungo sa pag-alagad nagmalipayo problema man mga pagsulay pahiyuman lang aron makalahutay isun ko pamatiya amalandungan samtang ang mga pulong niya madungog mo pa kay ang gagot manan sa pulong maabot mangita ka pandi na makaplagan Akong gi suway gli nga akong account Sister Nars wa pa man mosulod ang imuhang gi message wala pa ni sud ayog wala pa gyud ni sud nga message diri sa ako ang account panahon biyai daot ang mga
Kung doon na mo yung mga pangutana, mga kaigsuonan, pwede ragyod nga inyo kong i-PM. I-chat lang ang akong account, Gideon Candelario, o kaha text mo sa ako ang number 0932-6384134. Akong kalipay o kadasig ang pagtagad o paghatag og panahon gyud ninyo. Ang imong panahon hiyain daw ang mga buhay kasi Jesus kanimo nagahulat kasi Jesus kanimo. Bahin sa imong pangutana, Sister Nars, okay ra gyud. Importante na himaya na patas ang Ginoo. Mora gyud pinaka-importante unya malipayon ka. Kay ang gitan-aw sa Ginoo ang atong kasing-kasing nga malipayon nga nagbuhat niining mga mensahe nga iyang gitudlo gibilin sa matagusan nato. Salamat kayo sa imong pag-message, Sister Nars Buyan. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan at utas mga pag-ampo. Kaniya kung doon na mo yung mga punguntan na pwede ragyod na ako ng tagad unya maon na po'y ato ang hisgutan sa sunod nato nga programa. Kung wala mo yung mga panguntan na Sukat pa kung padayon ta sa ato ang nahisgutan uban na nga mensahe diyas gipadayag. Ako nagtuo nga Dios magpanalangin kanini og padayon nga mag-uban ka natong tanan. Mag-ampo ta mo ko. Amahan na mo nga Dios nga kagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Kanunay mo kaming giubanan, gipanalanginan o giproteksyonan. Salamat Lord sa imong pagpanalipod bisan sa among mga matagusan namo kapag tuo, paglaom, among paghigugma kanimo aron kami dili gayud malayo sa imong mga saad. Padayon mo kami giamuma og atiman sa imong mga pulong nga maghatag kanamo og tin-aw nga klaro nga among paingnan. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kanamo sa kanunay og giya nga mao ang imong mga pulong nga amo karong nadunggan. Sa unahan sa among kinabuhi wala man kami masayod apan imo nang gipasadaan kanamo kung unsay mahitabo sa unahan. Salamat Lord nga padayon mo kaming gihatagag higayon nga makakaton kanunay og masayod sa panghitabo sa unahan sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga bisan pa sa among pagpamahulay, pangatulog, padayon ka magapadalangin, padayon ka magauban, magaproteksyon ka namo. Wala gid may mahimo kung wala ka. Ug salamat o Dios nga sa imong mga pulong kami nalig-on og nadasig. Ug padayon mo kami giamuma og gipahigmata sa angay namong makatunan kanunay ka o Dios nga nag-una. Busa salamat o Dios sa imong pagpadayon sa pag-amuma kanamo. Among isalig diha kanimong kinabuhi. Among itugyan diha kanimo ang tanan. Mga pagdaig, pagpasalamat alang lamang kanimo Dios. Bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga matinud-anon nga walay pugong-pugong sa paghatod ug paambit sa panalangin. Amahan Dios nga makagagahom. Nakita nimo ang imong katawhan nga matinud-anon sa pagpaambit aron sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo pinaagi sa pagsubay o paginabuhi pang maagi. Amahan, salamat nga imong pagpanalangin kanila walay pugong, walay paghunong. Padayon nilang nasinatian ang imong pagkamatinud-anon ngadto kanila. Sa tanang matinud-anon, ikaw ang Dios matinud-anon sumala sa gipamulong ni Haring David nga imong alagad. Diya sa Salmo 18:25, ikaw nga Dios nga mong ilagaran matinud-anon ni atong matinud-anon. Mao hinungdan niya kami imong gidasig og gitudluan kung unsaon pagkamatinud-anon pagkinabuhi sa imong mga pulong. Sa daghang mga pamaagi Ginoo wala nimo ihikaw ang tanan aron kami mahimong bulahan sa unahan sa mong kinabuhi. Usa salamat o Dios sa kanunay nimong pag-amuma kanamo. Salamat o Dios sa mga pulong nga naghatag kanamo kalig og kadasig aron kami makapadayon sa pag-alagad sa tinguha nga mapataas o mapasidunggan ka sa mong kinabuhi. Wala may mahimo kung wala ka nga mugiya kanamo. Salamat o Dios sa programa nga imong gibilin gisalig kanamo pulong mong kinabuhi kung walay laing gipanganoy gitinguha kun dili ang kabag-uhan sa kinabuhi sa matagusa. And thank you Lord sa imuhang pagpakigsulti kanamo karon. I-bless Ginoo matagusa nga dili gid kami malimot sa mga ilanan nga imo nang gipahisuna kanamo aron kami dili makalitan sa panahon nga maabdan pa namo ang gitawag
panghitabo ug mga ilanan nga moabot na ang katapusan. Bless Ginoo matagusa. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo. Labi na o Dios ni atong matinud-anon. Salamat Lord nga padayon ka magabalos kanila. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Alayang kang daigon sa tanang panahon. Kay ang gugma mo kanunay gyud mauno. Kini nyo ang igsuon Pastor Gideon mo ingon na sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night sa tanan. Kapagday mag-aawit kanimo amahan Jesus magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan